RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Si Elsa, ginaingon, doon naghihigayon nga ang asawa magpangita sa lawas ng nga kalipay. Kung nag-iyang bana, luya na sa kama. Dilikyod kalikayan nga ang asawa makasa sa iyang bana. Mo kining nahitabo son kinapuwi nga din ako mahimong mahikalimtay. Nakaluto na ko sa mong panihapon ni Tino. May intakon muliho ko na niyang gana, Sige naman lang nagtiko ko ang iya, Kadaghan na dyan ko mabaho sa kong bana. Kaya iya luya nagitpermi. Tungod sa kahago siyang trabaho. Sama karon na nag-overtime na sa siya. Ay, luya na sa turong iya. Hala, nga palibak ay. May sakinan nga miabot. Ang ako narumbana si Dino. Magawas na ko. Ablehan kong dakong pagtahan sa gate aron makasud ang iyang sakinan. Unsa? Mo na day. Unya na taman hapon. Korto sa to no. Ha? Pinutukar akong gana da. Ay muslan tani mintas nang isupan ni. Ikaon mo ko ganihang udto ug larang bakasi sa tabuan gud. Ingi. Tinuod ay nga epektibo ning bakasi da. Mao ba? Mali ko nyo, Pi. Ikapon tanang pundiyuhan ni mo, Pi. Oh. See? Kabaga si mga tubangan dong. Klaro kay mituskig. Tanan na. Korto dayon. Tanan na dayon. Kalamig ni mong lollipop. Kikay. Alipin, basig mo kalit yan ng kapaw. Mamatay yan ng inatay. O pa na ko mapahibusli. Yakan ko ni Pi. Kini, paparukan ni maayo. Kini, Okay.
inat. Ay! Pwede mo ni matiko ko. Pasundan ko ni. Mao ba, nakascore gyud mo ni Dino gabi, ha? O ma, may na lang. Nakakuha taw ka usa. Oy, nganong usara man sad? Tagsara pa na mangisog ang sa imong bana, ha? Usara gyud taong karaon inyong nakuha, ha? Inyo unta tong gikadaghan para matingob. Kanang maluya gyud mo pa. Ay, hala nun. Saon pa taon pagkadaghan, uy. Nga hapit magani maabti taon sa kamatay niya, ha? Mao bitong gipaspasan yun ako og untol-untol, uy. Aron mag-ausan dayon ko. Igor yun nga, nakagawas akong gana, ma. Tumba din iya. Tiko ko na. Paita, kuwang pasiguro tong linara nga bakasi nga iyang nakaon. Uy, pasigihan na siyang pakaon anang bakasinak. Unya, pakanasad na siya anang prutas nga pakwan kay hala grabe patuskig man pod ng pakwan. Ha? Ay. Bakasi og pakwan. Kasabot ka? Maubito ilang giingon, oy. Oh, kana pagpalit ana unya pakanag maayo aron sa ingon matagbaw mong duha. Ha? Maunay palit ta. Sige, mulahos ko rin. Oy. Hala, si Gary Bayot man rong nagpaninggit sa gawas. Tabangato ninyong banang lani, oy! Oy. Nito karyang hubak. Ang bana kunos imong manghod nga hubakon, ay. Ay, mako na li ato, uy. Paita ning banang lani, uy. May sakit man ko ng TB yung bana, uy. Nahala, ikaw na li ato, uy, kay maglisod ko. Lakaw, sakit sa Dong, sa man, dadun ka na mag-ospital, ha? Ay, dadun na lang na siyang ospital, uy. Palitin na lang ko dito para asobi. Kanalay akong suyupon ang paaso. Sige na. Ay, lani. Sige, uy, lakaw na dayon. Palitin din na siya og para paaso. Kaya ako ni siyang bantayan. Alibi. Pakos kanta ng electric fan, ha? Aron mahanginan ka. Uy, lakaw na dayon. Uy, palit na di dito. Kuan para paaso. Dali. Ay. Salamat taon kay miluwag nang akong ginawa. Uy, unsa man, Greg? Uy, wa pa gid ka maayo na imong TV, ha? Ambot niya akong TV, eh. Sige nun ta kung tumarog tambal. Mutukar mo na ini, inuguman na mo og turjak nila ni. Ikaw mangkod, sige man sa naggahi ang imo. Anak, gining doon na tayo sakit sa TV, day. Sige lang, gahi ning ato, Na, karon no, gahi na sa do. Oh? Day, kwarto day na. Lamit naman sa iturjak da. Naunsa kita, Greg? Unsa man gusto siya kang mamatay ka, ha? Kay mo turjak manggit ka, bisag bawal na. Unsa man gusto kang mamatay, ha? Greg? Lami na kay day, Lani, oy. Kwarto na da, day. Di pala kita gusto nga mamatay ka, Greg. Ate Elsa, tabagira ko na si Greg, ti nga dili na siya motorjak. Kay nay, na. Ingon siya, ni kahit na sa kuno nang iya, tabagiti. Sige na, ti. Day, sige Ay, na. Greg, galihok-lihok naman po na atubangan ni mo. Ay, mura man nagkaambat ton. Ako ba gigilo kang nagtanaw, ana, Ti. Diyan na mo, Oy. Ate, asa naman ka, te? Dauray, mauli ko. Ako ba gigil kang nagtanaw atubangan, Greg? Si Dino, mas may masakit siya TV da. Aron magsige sa siya torchak na ako.
kasayon ba taon anak taong sakit nga TB ang tao day dali kay na magsakit og TB day. Unsay ako buhaton hayot? Mamuaw siya permi day. Ha? Kana bang mabuntagan siya kanunay? Duag madyong, ha? Madyong sugal kana. Mas kargado ang mga tao. Adlaw-adlaw mabuntagan mo nas madyongan, sakit na nag-TB. Bisang dili lang gud siya madyong, basta dili lang siya makatug kada gabi ba. Ma-TB lagi na day. Oh, sus, dali ra kay na. Basta di katug, TB din na. Ha? Oh, ay. Ni gagod. Sige, ingin ako Tino nga magpuwaw ka nunay og dili matug kada gabi. Sige yan. Aron masakit na nang inahak og TB. Aron pirmi nang mugahi ng iya, ha? Ingnon ako siya nga mo na iyang buhaton. Unsa? Gusto kang mamatay ko dahil Ilsa? Kay gusto man ka magsakit kog TB, ha? Samantaon ko, eh? Noy, nanamoy. TB man noon? Gusto lang kong masakit kag TB lagi. Aron perihin na nang magahing imo. Saba di, ay? Gusto kong makakaon permigahi. Maluoy ka dong, uy. Pakanasan ko gahi. Sige na dong. Unsa? Di na kamuli sa inyo? Ato naka-star sa ilang mama? O, ati, kay si Greg, sige lang gahi ang iya. Sige lang torchak, uy. Ato ko, ti, uy. Unsa akong buhaton, ti. Unsa man, katu-atu ato, ti, uy. Tambag ito dito, ti. Gikapoy na ko ato niya. Ay, hanahala, sige, uy. Atuon ako. Diha ka na. Kung gipulan ka nagkaon o gahi, lani. Ako'y mukha o gahi. Ako'y kaon ato. Saon man na ron? Ate Elsa, papaulian to sila ni Bi. Gahi ni kaning ako, ate. Mao ba? Lagi. Oh. Kapuya niyo. Lain ko na, be. Patanaw ako na, be. Di ara tiyo. Tanaw, gahi na kayo. Buko na ako niya kung puro ng grip. Di ara tiyo. Gahi na kayo, ate. Wow, katuskik, ana. Tuskik kayo. Be, pagunita ragot ko, ani, be. Gahi, dahil ka ni, be. Binyuki ko, ani, kaayo. Sige. Sige, te. Kenapa? Sige pa. May nahitabo gid namo ni Greg nga banas akong manghod. Wala nagkakaon gid taon ko og gahi. Mga kasama ang kaagi ni Ilsa dinining tulumanon. What's the style? Nakakaon o gahi style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.